Mga kaigsuonan, before nga to Cagayan, wa nakalimot ko pakita sa akong Pinoyanan. Kay didto ko saka sa condominium sa akong amigo. Proud ko didto nga nagpuyo sa maong condominium, no. Pero wa ko mo pakita sa akong gigikanan ug unsay akong Pinoyanan. Bitaw, joke. Mao ni akong condominium diri sa Bohol, no. Ako pong proud po kong pakita ani, kay proud mo ko yung pakita sa akong gipuy-an sa Cagayan nga perting bugnawa. Pero kani ako apo diri, perti pong haya-haya, huyuhoy sa hangin ba. Okay, mga igsoon, no. Mao na. To stories ani ako, ano, duha ka andana sa ni ako ah. Ang ilaha didto abot og 20. Murag lahi-lahi ni gamay sa ilaha. Mga igsuonan ko, pero proud ko mo pakita ini ngadto sa akong mga viewers o mga friends o followers. Okay, misaka ko sa condominium nako. Proud ko ani. Okay, oh. Oh. Oh, adto pa dong sa taas na. Oh, mo na si kan andana. Ikaduhang andana sa akong condominium. Oh, kung igsuonan. Okay, ito ta. O munaog na punta, no. Akong ipakita ninyo kung unsa nga kalami ang akong hagdan. Okay, suri-suri ta sa nataran. Mga kaigsuonan, isuroy mo na ako, no. Og unsay ako didtong nahitabo sa akong gipuy-an, ako pong ipakita ning ako ang gigikanan. O magpasalamat ko didto bitaw kay nindot ang akong Pinoyanan, pero diri sa ako ang gigikanan, nindot man sad, makatulog man ko, okay lang basta di tuan. Uwan ray problema na to ani, mga kaigsuonan. Mo na ako basta di lang tuan. Okay, mao ni ako ang la akong dawatan nagbisita, no. Mo na po hotel ba, mo na po sa Lux Hotel sa Cagayan, sa Limkit Kay, mga kaigsuonan. Okay, alita pa dong sa akong dirty kitchen mo, gini dirty kitchen, no. Kay tinuog yung hugaw ba. Okay, diri ta na po gwardiya sila, na gwardiya dito na po ako ah. Oh, kita ninyo, duha ka buok na sila. Nay batan o na po'y daran o na po'y kawatan nga ilang bantayan o kaning iring. Mo na ilang gigwardyahan, mga kaigsuonan. Gawa sa tawo nga dautan na po sila mga kalaban bare, iring hasta ang sipata, ang ilog og ilang pagkaon, no, mag-ilog bisa yatag magkulang ba. Okay, nagko po ni kaon mga iringa eh. Sige lang, basta kay naay mo magbukod sa ilaga. Daghang salamat, mga igsuonan, no. Na po garden diri sa gawas, mga igsuonan, no. Oh, na yung garden ako mura po sa kwan, dito sa Uishi. Okay. Oh, no, oh, na po akong kusina, nindot kayo, no. Oh, mo ni diri akong dawatan nagbisita. Ako ang la akong silbing labi, ah, labi po ba, gilitok. O na po kuan diri kanang akong guard house, ako ang iro. Pinuyan sa iro og iring, oh, na kanang gamay dia, oh, diri. So na narita padung mo ni ako itour mo na ako niini kay aron pud mahibaw mo kung unsa ko kapobre. Okay, di ko mawawa ani, no. Proud ko. Salamat og mayong adlaw katong, bye.